For today's video mga kayat, magkuhan may bato-bato pick may. Bato-bato pick may Basta kadin. mapildi ka o na yung saging. Ang mapilde. Kana ni kanang tangag aning dahon saging. Sige mga kayat, bato-bato pick Ako ta. basta matangog ka na, dagan ko. Ni kadin mo, pansab ni kamot siya di siyang pilde bali siya katangag. Sige mga kayat, bato-bato pick ka na mga kayat. Oh. Sige mga kayat. Loba na ta. Loba na ta. Sige. Ambat lang kapildi na ko. Ato ning kanon. Atong tunga-tunga otak. Tunga ano to kay para kuan mo daghan Daghan. Matanak ko na to pangan. para pa. Ang mapilde, upaak og dahon saging. Pangag. Ta. Kadin ang mapilde si kadin mo paak siya dahon saging niya. Kung mapilde pag siya pun ana sad og kuan hantud mo daghan yang tangagon. Tangagon mo anak ko anak. Kaya atay butang na Ta, buka mong tani. sige sige Wala iro. bato-bato pick man kadin magat lingkod tag okay bato pick peldes ni kadin peldes ni kadin tangag ara usa peldes ni kadin tangag gipaka ni paka yang bato-bato pick ka anang ay ginaay nagbuhi ya ana na siya kay bato pick hindi ko na kabawas man kabawas kami sige kabawas da Bos ko nga kakiarot. bato pick no sawa. Okay. Ay, klaro ni magyat ay. Ano kadin magyat? Kildim ko. Wasko. Yep. Lohan ako kasi ko ito. Wasko. Wala kay kadin, dikasan kay kadin. Dikasan dito. Mana ra kay literasi. Ano yung papel? Ang saan ko na yung si. Wasko. Ay, kadin. Ano kay kadin magyat ay? Maro kayo. Wasko. Ha? Yan harun. Wasko.
Mga gagat, nagkargigiingkit ni dada ako, nadaog. Balok kini Kajen maket kesan. Ay ay.